Uy, Lito Inglesero in the house. Ba, ikaw ba? Wala yung asawa ni mo pala. Kay Domingo, karon pang simba. Para kay Lord. Para kay Lord. Domingo ko, Lito Inglesero, brother. Na may diri sa merkado sa Carmen. Adili. Sorry. Nang laki. Mau galing. Okay. Prince flavor. Boss, unsa timay lang ko ang baboy bata pa ang nipis at anit. Sa may Isa lang sa ko, mga ayaw mo ng certificate. naunan ko dan. Abi ng birth certificate. Ha? May No, lagi din ang mga dok. Ang birth certificate. Ha? Lagi din. no certificate. Dili meat certificate. Meat certificate. Dili birth certificate kung bata ba? Ito din na istala ko. Sana. Naka-withdraw na ka? Okay. So naka-withdraw na may 155,000. Ito tanahon nun pili gasto na ning kuan family edition. Gwapuha na oy. Napa din yan siya? Kailangan na. Gwapo kayo nga tao ngayon. Siya ko nakurat sa akong kagalingot. Ko nakuha sa akong naman. Siya itong kuhan galing. So paunin. Wait, ito kakalmay. Ay, pangal. Hello, ma'am. Hey, ma'am. Ayaw labas na din. Okay. Maya, sir. Hi, sir. Hi, sir. Sir. Alam nga. Uy, may pangal. Tingnan na ma. Ma'am, 300 lang ba? Boss, may pangaron, boss. 300 lang, 300. Ito na, kay kuhan. Hey, good morning. Ila ka buo ka na ma. Anong gawin? Barato, dito ha. 639. No, yan isa. Ano? Tumaho din na. Ayun na. Sud sa ikubag. Saan daw ka? Belly. Ilang na belly? Sige na, Rick. 400 lang. Ay, dai ba ka pinyo? Ambok kayo. Hi, sir. Digital lang gina ka, no? 716. 700 lang yun. Yan 600. Dila. Babi ba, 600. Siya pa, ula. Ilan ta magsipods? Duha. 2 kilo. Uy, Lito Inglesero in the house. Ba, ikaw ba? Wala yung asawa ni mo pala. Kay Domingo, karon pang simba. Para kay Lord. Para kay Lord. Domingo ko, Lito Inglesero, brother. Na may diri sa merkado sa Carmen. Adili. Sorry. Laki. Nang laki. Mau galing. Okay. Prince flavor. Ito so hindi pong kanikuan sa pagservisyo sa simbahan. Wala gyapon. Lulik paingon sa Sabado. Pagka Domingo, Diyos lang gyapon ka ba? Bawi ano ba? This war. Ngayon si Lord ba nga, ginagawa po. At may mabot man ang panahon na imperno kang kuan maklusing na kataman. Dili kikante gyapon ka guys hotel kay mo umawan sa imperno ino pero tubig. Pagbago na mo eh. Siya yung naglinog boy. Pagbago na siya yung naglinog kung bao. Kasi guys suga, punta na kita. Nalimang ka diri pag yung nakita ang luto nga. Tingin tahilig ng guys. Kasi dagang ganyan sa mga agod. Lefte. Ganyan ito. Oo, sa barili. Oh. Dili, humukon mo naman. Ay, mo nang kuhan. Galang dalira ba? Yeah. Si Helens. Sabi, lefte. Ano ba mga pwede digital ba? Kani nga digital na. Among customer wad nga dili gusto mo nga ni. Wala ka. Merkado ka. Kaya nanay mo nagduda ba no? May na kayo makita kita presyo, makita ang timbang. Dito na din. 575 ratanan ma. Ay uban kay magibagat bang tanaw to pinanay. Minugwa 20. Pero wala pa gyapon giwala na. Wala gyapon. Pero wala pa gi-require gyud nga dapat digital, wala pa nga napasad. Okay. Ano ba na? Inaini na lang kay Tagpila po ni may ngani nga digital ron. 1 3. Unsa man pagpa-check sa kuno ni sa
kung tama ba siya na muagi. Naitig siya na. Tingnan mo. May mag-siptiri ka Ano na. na ikunin po eh? Wala sa baw sa baw. Okay na po digital eh. Tama kayo, Reverend May. Boss, thank you boss ha. Very much. Tanawa na lang sa akong vlog ang 2.5 na ni. Sabi ba? Boss, morning! Iyari, fluorescent na. So, ano dapat pula man? Wala na ni. Ha? Parang makapitado mo kada system. So, timailan nga bata pa ang baboy. Dili pagahi, boss. Ang panit. Ang nipis ba? Why birth certificate, ana? Siyempre, mo man na yung sa reklamo nga. Ayaw mo na sa merkado. Kay ilaron mo na. Baga kayo ang kuhan. Ana. 870 na. 870. Tanaw mo sa baboy. Tanaw niya ang panit. Kung nipis ba? L plus bones para sa baboy. Lagi ang bate. Ito na kayo. So, ang karne pila? Toto. Thank you, amo. Hello, magandang tag. Boss, morning na, morning. Okay na yan, paborito, atay. Nakita sa atay, magkisik-kisik. Dahil kasabihan ma. Sauce, Spartan, silver. Wala na. Purot na. Gahapon lang yun. Grabe, karon mga sa may mo to sa una ganapa may bit-bit mamaligya og kuan. Karon di na gyud bit-bit mamaligya og kanang silupin. Karon ngayo na lang yun. Boss, unsay timay lang ko ang baboy bata pa ang nipis at anit. Sa may Usually, sir, mas ako, mga ayaw mo ng certificate. naunan ko dan. Abi ng birth certificate. Ha? May nagito. No, lagi din ang mga dog. Ang birth certificate. Ha? Lagi din. No certificate. Dili meat certificate. Meat certificate. Dili birth certificate kung bata ba? Ah, hey. Thank you, ma'am. Sir. Apa ba ko'y pipino ba sa balay? Say pang pula, pang apritada. Ano sa Carmen Tiasa man ni nangumpra ang mga gulay nito? Bulwa? Kugon? Okay. Pero so ang kuan, kasagaran sa kugon gyapon mo, kugon. Kanang uban. Okay. So mapayta mo gul sa kay barato pero pag tanaw paghabwa daghang kayo yung mga daot na. Kanihin ka. Okay. Patong ano ba? Chinese ano? Okra. Ano pa yung lamisay po? Kalamansi dahil ako ni bagyo-bagyo. Sus kay mahitang banigyan. Ang taas tanan kay Basta bagyo, apektado na. Tama. Pila tanan ng gulay? 650. Kanina lang. Ay, nanay ko yung kay mo. 650. Gulay. Hey. Okay. Mami, thank you, Mami. Bitok University. Ayaw mo. Dawad. Hello, ma'am. Morning. Bilan ako isa pa be. Kaya na lang. Okay. That's it. Shout out sa tanan mga taga Carmen Market. In fairness, kailan pa man sila nato. Medyo dagantay nakuha nga kuno ha. Natay nakuha nga mga information kay ang uban mamalita na daw sila sa bulwa sa ilang experience na according sa tindera. Kanang bulto nga mga ahos nga ang problema daw nila kay tungod sa bulto ang pagpalit sinako ang sa ilalom di nila makita nga ang mga daot na. So ang resulta masayang lang. So muna mapalit na lang sila gyapon atong dili sinako kay para daw makita pa nila unsay mga gwapa pa or dili. Sakto pod nga idea no. Mo gini nakalami nga usahay ba matug ka sa mga grassroots level para makabalo ka sa unsay problema.
no? Asa man na under na sa man nga komitiba na. Enterprise. Tapos ako nabantayan ron sa Carmen Market, daghan na kayo ka ng gapang limos ba? Tapos mga, in fairness, sa una ang mga bata, at least mamaligya og mga eco bag. Di ba? Sir, ano ba? Karon mga bata, mga ayaw ng mga anak raw. Lagi mga inahan ng mga basko pa mga ayaw, tapos lalimang ka. Kung dito ka sa Carmen, pag mag-ana mga ngayo ka, imagine nimo, kana tanan dia abya, naningkamot ba na mabuhi, di ba? Mangita og panginabuhian. Nakita na ko nanay, ako maniglawas, pwede pa manima. Didaghan sila sa Carmen. Kamatod pa ito ni nanay sa istorya nga, ginadakob daw na sila, ang problema daw nila, kaya pasampol na yung mga on sa mga karinderya na, dool, tapos mangayo, ano ba. Sa panahon karon kailangan medyo madiskarte. Tapos sa mga karnihan, kaya di ba sa una na naisahan man tana, pero bro sa kugon man ta naisahan ba? Kapila ba nga nang magpalitag karni ba? Tapos ang ending kay ganit na rin kayo, tiguang na or sa karaan na. Sa Carmen Market, I'm sure pareha sila yapon sa kugon. Mangita ka o ka ng kung manigurog yung ka meat certificate, pero actually makita man nimo sa Abi no birth certificate. dili birth certificate, meat certificate. Birth certificate. Kung bata, Panganak pa. ano para daw bata pa siya, sir. Actually bata lang na siya, last 2 months ago. Oh, meat ay. Meat certificate. Nga gwapo. Pero sa lagi, okay ang po nang pwede mo sa kanang meat certificate, di ba? Tas sagulan nimo og di maayo nga karne, talabi kung Wala ba ikaw kung pila na kung ikaw kababoy di na? ka kabalo kung sa about man na sa panit ni. Actually makita man nimo na sa panit kita na imo man ang hawiran. Pag makita gali mo karne nga lang bro, medyo slimy na nga bro na bro. Danlug lang ay na mo kana na taw. Si photo nimo, usa na ubang mo violet na. Pero I'm sure ang uban mo ra nang murag sa ginasagol ang old ba sa new. Pero at least lagi ng merkado. Pero okay. So ang presyo nato ang isda panga, in fairness mo lang ato pong gipalit. Malasugi man sad. Malasugi nga panga, tama di ba? Malasugi panga to na ay to na belly nga malasugi kinilaw pila 2 ka kilo. So mga 2.5. Grabe, no? Tapos katong karne mga 2.1. Ang gulay na yung pila tong gulay? Ha? Mga 650. So almost 5,000. Kung nagkitiring na lang din kag 5,000. Sa bagay kung dinaghan gyapon siguro. Makabarato gyapon ka. Pero kung kana ikaw ra isa mukhaon naman. Anyway, so yun, almost 5,000 na mong napalit karon sa merkado. Pero magpasabaw taon niya kaya na may salin-salin sa konta. Kaning usahay mga kaning magkaidaran tao na una ray kaon. Pero pag naanang pagkaon gamay na lag kinaon ta. Puro na health conscious tanan des balay kay mga kipang diabetes na taas og BP ha. Tapos magpapritada ta. Siya kabalo yung siya pag kita siyang atay, di ba magkisi-kisi na sa burag na siya. Palitan. Kabalo ko daan ko pa pagtanong ko sa pimirong atay murag gamay, murag pingis. Makakita ni lain padungagan yung trawa nakita sa lain nagdugang yung siya atay. Iya ginang paborito ang atay. So karon kay gusto gyud ko kanang apritada ever since sa una pa uyab pa minilingling. Mamista ko na birthday sa ila kanang apritada ni nanay kanang certainty sa iyang apritada. Yun ako na makuha kapila ng yung sigluto din ako makuha ang that taste the world enjoys. Sige na siyang advertisement. The classic taste the world enjoys. Ana kana nga certain ato'y patistingan magpatudlo ko karon kung sa'y sikreto ni nanay. Mula gini problema lang kikagag merkado nung nagpilitan ng baho ba sa isda o karne. Kalit na ako nakita si Lito yung gisiro. Di every Sunday mo maginaya ka nang magpalit-palit gina siya para sa simbahan para panihapon or paniluto. Sa una pa na sa more days pa na para mabawas-bawasan daw yung sala. Labi na ko na siya yung mga kaangkas na. Uy! Pre, pagbago na, Lito yung gisiro pagbago na kay grabe ng kalamidad ron. At ang part 2
Karton ni pang merkado ko.